Ikaw dili pagutana sa angkong. Ano ka na, ikaw katawanan. O sige, ako ka na masulti na lang sa imo ha. Bisa ka na, ikaw dili ka na mapagutana. Ikaw ka na katawanan. Kahit tungod ka na ako nakatawa sa imo. Oo, kasabot ang kungoy. Ikaw ka na wa kasapot. Apong siya labot, sige. Wa ko kasabot nga ng nakatawanan ko. Naunta, isulti naman ko nimo nga ni gasto og dako si Kat sa pagka-hospital ni Dog. Buka ni, kana ikaw katawanan. Ikaw man nabuko, ay. Ha? Ikaw unta ka na, nakasabot sa Kat. Kano ka na siya nahimo ana? Simple, kana si Kat na in love ka na sa Dog. Oh, Ikaw ka na sa ako na hospital. Di ba ka na ikaw nagasto man sa ako kantidad dako-dako? Di ba ka na tungkol ka na ako imo palangka? oh. Pwes ka na, mausap ka na katalungan sa Kat. Kana iya palangka si Dog. Kana, mausap ka na nagasto dako. Ha? In love yun. Dili na tinuod ang kungoy. Ako mismo na ibaw nga way gusto si Kat ng Dog. Kung mausa si Dog nandun ni Kat. Parehos lang way gusto sa usag-usa. Mga ayaw na lang gud patuwa ay mong kagulingon ang kong. Ing na lang, nga way pakis ka sa kwarta sa atong pamilya tungod kay dili man gud siya ang naghago. Mangwa siya pakis sa pagpasagad og gasto. Pag siya labot, sige. Ikaw ka na matalong sa imo sulti, ha? Angkong? Uy, Angkong! Angkong!